Maayong gabi kanatong tanan mga ka-mystery and welcome back to my vlog. Nabalo ko karon nga nabalaka kay mo matulog tungod sa mga paglinog apan ako musulti kaninyo. Ayaw mo kabalaka basta naanad mo ampo. Kay ang Dios manalipod kaninyo basaha ganin ninyo ng Salmo 91. Hutdan ninyo nagbasa karon ay ha mo matulog ug di pa gyud makaya basahan ninyo ang Salmo 23 1 to 6. Ako magsulti kaninyo makulbaan ra gyud ka nga matulog karong gabi una kung kabalo ka nga wa ka maanad sa pagampo. Kay kung magampo lang ka nga nailinog ay na lang kay maglisod ra gihapon kag tulog ana. Pero kung moingon ka sa Ginoo nga magampo na gyud ko may linog uro sa wala kay nasayod ka nga ang Ginoo ra gyud makaprotektar kanimo kauban nga sa magpadala sa balaan niyang proteksyon igsuon ang imong pagkatulog karon mao nay pinakanindot nga pagkatulog. Pukawon ka sa Ginoo ug maon niya. Ako po isulti ninyo ha. Kung ikaw makamata ugma, ayaw kalimot sa pagdahig. Pasalamat adtog simbahan, simba pakigsaad, di kay pakigsaad sa unsa pang mga butanga. Pakigsaad nga hatagan ka sa Dios ug bagong kasing-kasing ug hunahuna. Unya dili lang gikan des kasing-kasing kay nakulbaan ta mo nang musimba ta. Ipasaka si Jesus Christ imong nahuna. Siya nay mo kontrol nimo para makasimba ka sa tarong ug sa pagkabalaan. You will know the truth and the truth will set you free. John 8 verse 32. Maayong gabi. Good night.